Ug kung siya ginatawag maninyo nga amahan, siya nga mo'y magahukom sa matag usa ka tawo sa walay pinalagi sumala sa iyang binuhatan nang panagawi kamo uban sa kahadlok sulod sa panahon sa inyong panimuyo ingon nga mga dumuluong dinhi sa Yuda. Kamo sayod nagikan sa walay hinungdan nga pagawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan kamo gitubos dili pinaagi sa mga butang madugta ingon sa salapi o bulawan kundi sa bililong dugo ni Kristo. Nga daw sa nating karnero nga walay buling o bugaw, siya gitaganan ng daan alang ini bisa sa wala pa pagbuhat sa kalimutan. Apa ni ining kaulalian mga panahon siya gikapadayag na tungod kanino. Praise God, ang palakpakan ng Ginoo. Hallelujah, thank you Jesus. Langit mo lamang amahan ang upang isimbaw, idayo, na ini matahog nga kapulong. Salamat sa imong pagkamatanglo sa kagayunan. Nga among nabasa o Diyos ang imong mga pulong. Salamat kaayo Ginoo sa pabor. O God, nga imong ihatag karon ka namo Ginoo sa mga usap. Makahimo lang sa kami Ginoo sa pagsalo o pagpanimati karon sa mga pulong mo Diyos. Ibagod karon Ginoo ang mga langit ng panalangin pinaagi sa imong mga pulong. Ablihan mo Ginoo ang among mga salabutan, ang among mga kasing-kasing Ginoo. Nga mo kayo madawat Ginoo, hallelujah, ang katuyuan karon sa imong mga pulong. Nihugan mo ang matag usa ka kinabuhi, bisan pa imong ubos nga alagad. Gamit ako nga instrumento Ginoo, ang akong babaw Ginoo Dios sa pangihala diya kanimo imong pagkaganito karon. Amen. Na magsulti ka na mo sa mga mensahe sa pulong mo Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan, we give you all glory and praise. In the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Pagihan ang akong mga kasing-kasing karon, mahimot ang sensitive karon mga kaigsuunan sa paglihok, sa gahom sa Dios sa atong mga kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Praise God. O, kung nabasa mga kaigsuunan, no, may tayong sa maayong balita na mauni ang gahom sa Dios. Hallelujah, alang sa kaluwasan. Amen. Now, ini atong panahon mga kaigsuunan, no, hilabihan ngayon ang mga balita, no, nagkadaiya. Mga dili maayo nga mga taho mga kaigsuonan nga atong nadunggan na usahay makapaluya nato sa atong mga kinabuhi. Apan salamat na lang adunay maayong balita gikan sa atong nga Dios. Amen. Hallelujah. Kung imong tan-awon, hallelujah, ang atong palibot, ang atong panahon dili na gyud nato masabtan. Amen. Nga ang pagka nagpasulapi karon mga kaigsuonan, no, ang kini ba gitawag nato nga pagkadautan gisulti sa pulong sa Ginoo nga mugrabe gyud mga kaigsuonan, no, sa atong sa kaulahian nga mga adlaw. Amen. Ug atong nakita ni mga kaigsuonan, no, nga dili na basta-basta ang kahimtang sa atong panahon. O gani kinahanglan kita nga mga Kristohanon nga niining grabe kangit-ngit sa atong panahon mga kaigsuonan, sa atong mga kahimtang, sa hiwi nga kahimtang sa kalibutan mga kaigsuonan, kinahanglan mubarog ta nga magusganon o malig-on diha sa atong pagtuog pag-alagad sa Ginoo. Kay karon mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, hallelujah, mga tao karon dili na sila makaiba kung unsa ang dautan o unsa ang maayo. Amen. Praise God. Dili na nila ma-identify sa ilang kaugalingon mga kaigsuonan. Praise God. Kung hain ba ning kanibang dautan o maayo ba sa kay kung ilang madunggan nag-i-adapt sa kadaghanan, maupoy ilang dawaton. O maunay giingon mga kaigsuonan sa atong Ginoo ngadto sa iyang mga katawhan, naingon siya sa Malakay, hallelujah, gipaluya ninyo si Jehova nga naman ang dautan gipanagtawag ninyo maayo. Ug mauna mga kaigsuonan, niini nga atong panahon kinahanglan mubarog ta nga ato giunganlan ang mga butang dili maayo ug dili nato i-define basis sa pangunauna sa kalibutan. Mubarog ta mga kaigsuonan kung unsa matuod, kung unsa
kita mga kaigsunan, mga katawan sa Dios, o nabaramdagan na may tungod sa kamatuoran sa atong mga pagtuo. Amen. Hallelujah. Mao na mga kaigsunan, kinahanglan tang mubarog ug unsa man ang maayong balita sa atong panahon karon, nga mga tao bisan unsa na lang ibuhat ma-address lang yung problema sa perversion sa atong kalibutan. Apan bisan unsa na lang ilang ibuhat mga programa sa gobyerno nga ingon sila nga kung ilang kwaon ang mga hinungdan sa mga bisyo mawala ang pagkadautan. Apan daghan na kayo silang mga programa nga gihimo, wala mga kaigsuonan, mabag-o mausab ang hula-hula sa tao, kay ang kausaban gikan sa ato nga Dios. Hallelujah, palakpakan ng Ginoo. Dami mga programa ang ginahimo, pero bisag kung saan nato sa pagpalikapot ang pamaagi nga iya sa tao, hallelujah, kapos. Pero ang iya sa Dios aduna din akong kahimuan diha sa atong mga kinabuhi. Praise God, let us worship the name of the Lord. Kung may balita, unsa may mahayang balita karon, mao ni mga kaigsuonan na usa ka panahon na gibuhat sa Dios ang kalibutan. Gibutan niya ang tao o iyang ikatulong mga kaigsuonan gisugo, hallelujah, sa usa ka butang nga iyang giuna-una nga sa tanang panahon bantayan gyud unta sa tao. Apan ang nahitabo, praise God, hallelujah, napakyas ang tao, nahulog niya sa kasalanan. Amen. Hallelujah. O ang nahitabo, tulan ang unahuna sa Ginoo nga angay unta nga ilang bantayan apan napakyas ang tao. Praise God, hallelujah. O ang nahitabo mga kaigsuonan, hallelujah, na pinaagi ni ining usa ka tawo misulod ang sala sa kalibutan ug bisan pa ang kamatayon. O tungod sa maong nahimo sa usa ka tawo mga kaigsuonan, damay-damay ng tanan. At sada mga kaigsuonan nga hangtod ining panahon na karon, mao ni hinungdan nga nahimong kurap ang una-una sa mga tao ni ining kalibutan. Tungod ni adtong maong Amen. Hallelujah. Unsa man ang maayong balita dinha. Praise God nga gitungig pahimutang ang tao dihadto sa garden aron unta nga mosulod sa kabubulo sa kapalalaglag. Nahulog ang tao. Apan salamat na lang dunay grasya nga gikan sa Dios. Hallelujah. Natuon man, hallelujah, kasala ang tao, miingon ang Ginoo sa panahon na mukhaon mo, mamatay ngayon ka mo. Praise God, hallelujah. O kung ang Diyos galit ay musulti, timan ang nato ni. Pag ang Diyos ay musulti, dili na ginapuit niyang makwion. Hallelujah, may tabo yun ang musay gisulti sa atong Ginoo. Pag ingon niya nga kinahanglan dunay mamatay, tungod sa maong nagbuhat nila, mga kaigsuonan na inherit nato mga kaigsuonan ang kinaiya, hallelujah, sa pagbuhat o kasalanan. O mao na hinungdan mga kaigsuonan nga mubalukta atubangan sa Dios. We are the most guilty atubangan sa Ginoo. Hallelujah. Dili ta pwede makaalam sa Dios. Praise God, guilty atubangan sa Ginoo. Unya kay ang Dios balaan, justisya ang Dios. O sa justisya sa Ginoo, nakita unta ng angay ng patyon, apan dunay gugma o grasya Dios nga naghatag ka na itong kay gayunan nga maibalik niya sa iyang presensya. Oh, hallelujah, worship the Lord. Praise God. O ni kay tabu mga kaigsuonan, kitang tanan nga salaag na kaniadto. Praise God, naglaroy-laroy ang atong mga kinabuhi kaniadto. Apan nakit-an ta sa Dios. Hallelujah. O ginalatan niya ni ini mo pagalaga, ni ini nga kinabuhi mga kaigsuonan. Gikan sa yanan sa pagpakasala. Ngadto sa himaya, sa langit kong himaya sa
Dios. Amen. Hallelujah. Gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahipulungang kahayag sa atong Ginoo nga sukli. Hallelujah. Kung mag-iskutay ta karon sa atong mga kinabuhi, mga kaigsunan kaniadto, hallelujah, basit tag dili tagalahan mo share. Kung ato lang tan-aon makaingon gyud ta, grabe gyud ang pagkagamana ng pagkamahigugmaon sa atong Ginoo. Yabisan nuyo sa atong mga kapakyasan, dagaya o dako kaayo ang grasya o kaluoy sa atong Ginoo. Praise God. Wala unta tay kalauman sa atong mga kinabuhi ug mauni ang maayong balita. Hallelujah. Nga ang Dios nga nagalungtad diha sa walay katapusan, mianhi gyud alam kanato aron matubos kita gikan sa atong mga kasalanan. Mauni ang maayong balita. Mauni ang nagdala kung niini mao kaluwasan. Hallelujah. Ang napaabot ni nganhi kanato mga kaigsuonan kining mga balita. Praise God. Iman-an ato mga kaigsuonan, hallelujah, nga sa atong nabasa, naghisgot dito may tungod sa paghuko. Kitang tanan mga kaigsuonan sa musugutag sa dili, hallelujah, ingon dito sa Revelation nga muking atubang ka sa Ginoo. Ang ato mga nangamatay mga kaigsuonan dito sa lubnganan, dito sa dagat, mutugyan sila sa ilang mga minatay. Gagmay kung matubang sa Ginoo. Revelation chapter 20 mga kaigsunan verse 11 naghisgot niya may tungod sa mga libro nga pag-aablihan o dunay lahit nga libro. Basahin ko na pala. Sugod tayo namin mga sulok. Nakita ko ang usa kadakong trono nga maputi o ang lingkod inigikan sa kakinsa katubangan ang yuta o ang kalangitan na nagpanghalagyo o walay dapit na hingkaplagan alang kanila. O nakita ko ang mga patay, mga dagko, mga gagmay nga nagtindog sa tubangan sa trono. Ug dihay mga basahon nga gipangmuklad, usab dihay laing basahon nga gibuklad. Dunay mga basahon apan dunay usa lahi nga gibuklad mga kaigsuon nga mao ang basahon sa kinabuhi. Ug ang mga patay gipanaghukman pinasikad sa nahisulat diha sa mga basahon. Pinasikad sa ilang mga binuhatan. Ug ang dagat mitugyan sa mga patay nga diha niini. Ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila. O ang tanan gipanaghukman pinasikad sa ilang binuhatan. O niya ang kamatayon o ang Hades gitampog ngadto sa tinaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. O kung ang ngalan ni bisan kinsa, hallelujah, nga dili makaplagan sa naisulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Hallelujah. Mauni mga kaigsuonan ang isulti, hallelujah, ni Pablo nga mga kasinatian nga magian sa usa ka tawo. Hallelujah, nga dito gisgutan ang may tungod sa pagtuo, gisgutan ang may tungod sa pagkamatay diha sa kasalanan, ang pagpandong sa mga kamot, mga kaigsuonan, ang bautismo, hallelujah, diha sa ngalan ni Jesus, praise God, gisgutan dito ang pagkinabuhi kabalaan o ang katapusan ang gitawag na eternal judgment. That's the cycle nga kinahanglan masinatian nato ni mga kaigsuonan nga makabatuntag pagtuo sa Dios, hallelujah, makabatuntag relasyon diha sa atong Ginoo, hallelujah, ug atong madawat mga kaigsuonan ang iyang mga pulong, hallelujah, nga atong i-adapt sa atong mga kaugaling nga kinahanglan, mabautismo ang tuo ang matag-usab ug baptismo sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Mauni ang dapat nga agyan. Ug mauni ang naitabo mga kaigsuonan dinhi sa Revelation. Inani ang naitabo, dunay mga libro kagipang-ablihan ug ingon dito nga sila gipanghukman sumala sa naisulat sa mao nga libro. Buot pasabot niining panahon na sa atong kinabuhi, dunay na nagsulat sa unsay atong mga binuhatan dito sa langit. Praise God, ug timan-in ninyo ang naisulat
libro. Praise God, dili pabor sa tuwa. Kaya ang naisulat sa mao nga libro, puro sumpong batok sa tuwa. Apan salamat na lang, doon na yung sa kalibro nga giatihan. Praise God, doon na yung sa kalibro nga giatihan. Nga kung tuwa dito ang imong pangalan, bisan doon sa nasungkong ang tuwa dito sa maong mga libro, dili pwedeng, hallelujah, makapildi sa gaong niya ng mga libro. Mula ba yun mga kaigsuunan ang naisulat sa mga libro? Hallelujah, maulihan kong timatan, panikamutan din nato. Mga Kristuhano na nagalagad sa Ginoo, bisan kinsa na wala pa nagalagad sa Ginoo, maningkamot na may sulat ang atong pangalan sa maong libro. Kay bisan unya nga sumpong basahon dito, nga mauni, ikaw naghimo, dili maayo, grabe ang imong pagkadautan. Sumbong batok nimo. Pero ato ta sa laing libro, pagtanaw sa libro. Tuwa man dito, Rogelio Muniaski Senior. Dito ako ngalan isa ko ng papa. Ngita ta dito. Pagtanaw dito kay Rogelio Muniaski Senior. Dito ko ako ngalan. Sigurado kay ka mga kaigsuunan nga makaikyas na sa bisan unsang sumbong nga mudangan ngadto sa kalangitan kay dunay dugo sa kordero, hallelujah, nga nagsulat sa atong pangalan sa bawat libro. Yes, hallelujah. Dito busta dili pinaaging bulawan presyo na kung abili mga kaigsuunan apan dito busta sa bililong dugo sa kordero. Oh, hallelujah, worship the Lord. Mao niya maayong balita nga hatong nadawat. O angay lang kitang magbaya, angay tang magkalipay, nga ang Diyos, hallelujah, miatag sa iyang kaugalingon, alang sa atong kapasayloan. Mao ni ang atong nadawat, dalay ko ng Diyos sa walay katapusan. Oh, worship the Lord, worship the Lord. Praise be the name of the Lord.